Mitala og mas taas nga 7.2% nga economic growth ang Northern Mindanao region sa tuig 2022, itandi niadtong 2021. Giilasab nga dunay third highest per capita gross regional domestic product o GRDP ang rehiyon sa tibuok nasod. Ani ang dugang detalye. Gibutyag sa Philippine Statistics Authority sa Region 10. Paspas ang pagsaka sa ekonomiya sa Northern Mindanao region sa tuig 2022 kung asa miabot sa 935.3 billion pesos ang gross domestic product kung GDP sa Region 10 sa tuig 2022. Dunasay 7.2% growth nga natala sa ekonomiya sa rehiyon nga mas taas itandi sa 6.3% niadtong 2021. Tungod niini, nakatala og 62.4 billion pesos nga gross domestic product ang rehiyon. Sumala sa PSA 10, nakatabang sa pagsaka sa economic growth sa rehiyon ang trade nga naglangkob sa wholesale, retail, laki pag-repair sa motor vehicles, construction, manufacturing, accommodation ug food services ug ang transportation ug storage. Tungod niini, giila ang Northern Mindanao nga dunay third highest per capita gross regional domestic product kung GRDP sa tibuok nasod niadtong tuig 2022. Ang GRDP nagpakita sa kahimtang sa lokal nga ekonomiya sa usa ka lugar, gidaghanon sa mga produkto ug kita niini. Naguna ang National Capital Region nga gisundan sa Cordillera Administrative Region. Base sa datos, ang NCR, CAR ug Northern Mindanao lang ang mga rehiyon nga nakalapas sa national average nga 178,751 pesos. Matud sa NEDA 10, nga maayong balita kini labi na sa mga residente sa rehiyon. It's the output per population. So, meaning we are more or less, if we divide the benefits of development in our region, we are in terms better performance than the other regions. So that's it. So, as I have mentioned, our economy is largely services-based, and we need to improve on our agriculture and industry. The region remained as the seventh biggest regional economy, accounting for 4.7% of the Philippine GDP. Region 10 was also seventh biggest contributor of 0.34 percentage point in the Philippine GDP growth of 7.6%. Apan sumala sa PSA ug NEDA nga bisan pa man sa taas nga economic growth rate nga nasinati sa rehiyon niadtong 2022, dako gyapon kuno ang trabahoon kung hisgutan ng agriculture, forestry ug fishing, sanglit 0.2% lamang ang kontribusyon niini. Usa sa ginahisgutan nila karon kung unsaon ang pagpalambo sa industriya sa agrikultura, labi pa nga anaa sa rehiyon ang Bukidnon Province nga nakasentro sa mong industriya. Ang ato yung agricultural sector is because of productivity. Our output is very low if we compare with so to speak, other countries in the world, particularly for rice, corn. So that area we need to improve on our productivity. Hinoon, malaumon ang rehiyon sa padayong paglambo niini, ilabi na sa gilatag sa NEDA sa pagkikalayon sa ubang ahensya sa Northern Mindanao Regional Development Plan 2023 to 2028. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao